kumusta ang tanan? So magluto ko karon og Baguio beans. Ako sa ning limpiuhan guys. Dayon butangan ako og karning baboy. Ako gamay nga tambok. Ano akong isagol. So ako sa ning hapatan kay kuan ako subok, ayan ako tiwaon. Puti biya ning Baguio beans lutoon guys kay imo pang kuhaan og kanay bitaw yang lubot-lubot. Kuhaan pa nimo ayan nimo siya hiwaon. So hait mong gud siya na ay kuan ba? Na ay subok. So kay sayo-sayo man ko nakaluto karon. Alas 9 pa. Ayan, Ming. Alas 9 pa guys. Nakaluto na ko ito kapitahin. So ako ang mga customers diri kay manuha ni sila tag alas 8:30 sa buntag. Kay mangita pa man sila kuan pasahero. Ang uban dugay man gud nuan ang uban. Dugay mamasahe. Ano ba mga masahero. Uban tag alas 8 na kapin mulakaw. Ang mga suki is dugay sila mamahaw. Alas 8:30 na. So mas nindot mong yun ang magsayo guys kay na-ready na ba, nakaluto na ka. Ito na lang sila mo pili o sa ila ang gusto nga sudan. Kaysa magsigimig ka late, dugay kay ka makaluto. Magulap siya di mga customer ano sa nga luto. Kaya ang una nang lakong luto is tinula mong ko. Tinula man akong halinon diri every morning din na tinula ila ang ganahan. Yung pagkaudto, ano din nila guys, mga karne, mga dinungkuan, paklay, mga nilatan. Sayo man ang tubig. So, nahumana po na kuglata ang lamang loob. Kay, ako aning ginuguan o paklayon. Lamang loob sa baboy, guys. Mga tinai, kanang ubol-ubol, ubol sa baboy. Hindi kanang part sa kuan, guys. Part sa kuan sa baboy. Sa ilalong sa baboy. So, gunahan man sila o kanang dinuguan, paklay. Ano lang favorite guys. So, ako sa ining huwaon, dayon lutoon na rin ako siya. So, ako nang lutoon ang adobong Baguio beans nga kung butangan og karning baboy. So, gilunod na ako ang mga lamas. Then, pagkahuman, ato ni siyang ukayon, kadjot, then ilunod na dahil nato ang karning baboy. So, pagkahuman, ako na dahil sunod og lunod ang Baguio beans. Pero kayo-kayon sa nato siya guys. Ayan nato ilunod. Oh, charang. Then, pagkahuman na guys, ito na pong ukayo-kayon. Then, hulaton na lang dayon nato nga maluto. So, ayan na, naluto na siya. So, ready to serve na siya, guys.